Mapasigarbuon ang panggamhanang lukas sa Misamis Oriental nga napili isip miyembro sa Board of Directors sa Integrated Bar of the Philippines sa Misamis Oriental si Provincial Tourism Head Attorney Jeffrey Saclot atul sa piliay nga natigayon ni atong Pebrero 27, 2021 adlaw nga Sabado dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Ang kaliyukan sa IBP sa Tibok Pilipinas dungan nga gisaulog o gipaagi lamang sa Matag Chapter. Ang Misamis Oriental Chapter mapasagarbuhon nga nag-anunsyo sa mga bagong pinili sa Board of Officer sa tuig 2021 hangtod sa 2023 ug usana ni ana si Attorney Saclot. Isip usa ka abogado nga maayong ehemplo ug adunay hugot nga baruganan alang niini dakog tabang ang IBP sa mga programa sa provincial government. Well, it's an added network, no? Especially because there are programs in the provincial government, no, under the able leadership of Governor Bambi Imano, which the IBP can be of help. So, example, ang program ana sa IBP mag-extend og legal aid, they can coordinate with the provincial government this time kung naay mga legal aid activities nga ipahigayon sa Misamis Oriental. Mahinungdanon kaayo ang iyang naangkon nga posisyon sa IBP tungod kay dako kaayo kini ug matabang ilabi na sa mga programa sa pangagamhanan sa lalawigan ilawom sa liderato ni Gobernador Bambi Imano. Well, of course, even during the time that I was appointed, no, to the government position, specifically here in the provincial government, dagan kag i-sacrifice. I gave up my private practice because dili pwede nga gamiton nato ang government time para mo engage taglain nga activities because that's already corruption of time. But that doesn't mean nga dili na ka pwede mo join og mga organizations, especially organizations nga makatabang ta and makatabang pod sa atua. Isip bagong miyembro sa Board of Directors sa IBP sa Misamis Oriental Chapter, dili kini makaapekto sa trabaho o pangatungdanan ni Attorney Saclot. Isip dakong opisyal sa Departamento sa Kapitolyo Provincial kaya ang mga kalihukan sa IBP wala man nagsumpaki sa oras sa panggamhanan. Ipasabot niini nga mga oras alang sa ilang mga panagtigong ug mga kalihukan nakaschedule na sa katapusang adlaw sa semana kun weekend. Gipaabot sab ni Attorney Saclot ang iyang dako nga pasalamat sa amahan sa lalawigan kumikid sa pagdasig kaniya kaniadto nga mobalik og tungha sa law school ug tungod niini nagmalapuson siya niini nga natad nga karon usa na gyud ka pinili isip BOD sa IBP sa lalawigan. Ang suporta o oportunidad nga gihatag ni Gobernador Bambi kaniya mao iyang gihimong inspirasyon aron maangkon kini nga posisyon lakip na ang padayon nga pagtuman sa iyang tahas isip ulo sa Provincial Tourism Office kun hain dako ang papel sa kalambuan sa turismo sa lalawigan. Ako si Lambo Jane Salimbaw, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.